Mora magdyan importante sa tanang kinabuhi, magkahigugmaay, magkasi. Hey guys, majong buntag ninjong tanan ako na po ni Zizin Burst. Dahil na midaris dalagit guys, nakauli na mi. Gahapon, ningabot mi dari mga alas 5 kapin. Kay pagawas na mo dito ila sa atin, nakasakay man mi dadyon o kananay bus. Diya karon manglakaw mi ni Junjun, kay nahudtan mi kanang naay gas. Dengan pus gas nila sa ati gahapon, nahurot po gas nila ni ati gahapon. Pud sila kahuman og luto, mo to nagaling naman sila sa abuhan, kay nahurot pod. Sa gama pod nahurot pod, gabi igura pod mi nakainit sa sinabaw nila isda, kay isda may lang isudan gahapon. Kung ginit na mo gabi, kay manihapon mi napao nga gas. Diya karon mamalit mi guys, tanaw na mo og pila na gas kay mahal na raba po gasolina, basig ning taas na po ka ng gas. Diya guys, maglakaw sa mi guys. Nas mamadari na misbis sa tanem. Magdara man ta ko kuan sa mansanitas kay tong itanem diha ba. Nakalimot ko. Ang naghana ra ba dito ila sa ati? Kalimot po da. Yan, sakit na pa ni mong tuhod na ma. Maglingkod mo misis. Taon na. Panagsaon ra magbisbis maglingkod. Ay, so ang kumpang naman taon mali. Diyan mo lakaw sa mima. Oh, sige. Close man, nagtubigan. Alas 8 pambay sila mag-abri. Alas 8 hantod. Alauna. Naman di ay. Ibili na nako. Oh, ibili na lang para sudlandaan. Nandiyan guys, nakapalit na mi og gas. Kuha na siya 1,200. Kuha na dito yung mahimo dani. Nagtaasan na gajud mga palitonon. Mataas pa dito siguro ni. Hi guys, good morning. Ito na ko. Gwapo ko na siya guys. Kamu na yung mag-kuhan guys. Gwapo ba ko na siya? Nagpudyob na po ang husband and wife. Lagi ka nagmas. Naoy. Lagi ni mag-isuot. Isugo ming mamaw. Papalit ko ka ng kape nga mais. Ang dagkas ka na ba sa o? Mura mag-unlan. Ang dagka Tambukas ha? Ang dagka ka. Papalit na may kon guys. Kaping mais. Si Maria. Mama ni ko ni mama kape. Maria ang kape. Corn coffee. Gihapit na namukan guys tubig. Sarado pa man sila ganina. Alas 8 pa man dahil ilang open. Tupad mo. Pagyapos mama na magpamisbis. Marami ka okay kaloy mo kung para sa akin dani. Marami dito kay. Siguro wala kay pagmamahal na ho. Hindi mo na kung kahirapan. Mamala. Ana magalang. Loy lamang ko. Ana magalang magmamahal. Ana ay. Iuli na lamang kung nanay. Wala kay paghigugma. Di kayo mo kung para sa akin dani isa kagalon ng grabing bagata ni. Ha? Ay masking di ay. Huwag mo ko naka-online. Gawa pa dyan ni Lord. Kita mo mo. Yung takadaan kanina ng bato kami. Hinaji kay muliki. Mangita po pubring kahoy na mo dede ako pang konsa pang kalunggo. Pubring kahoy. Mapa sila na magpumisbis. Uli na naman tang sila kauman. Hindi, tara na kay magluto tagatang pamahaw. Saan ang balde? Oh, balde. Medyo kay kaloya, medyo kung paalsahan. Panaversa ha. Hagis ako ma. Karejot. Napod mi sa mga munting bahay para magluto. One guys, agas.
kuha na siya 1,200. Des niyagi kay 1,145 raman to. Karon kay ning taas-taas din siya. Amang gipalit nga gulay guys, sayote o karing patata. Pero bang lutoon kaning patata, galagi mo ang kuan makapi. Ginaling mo yung mga isabon. Isog na mo pakpak kuan guys, patatas. Dangan na ba ni benefit sa lawas ning patatas? Birahi, hirahi, chahi. So sa gidang pinakpakan nakapagpahak. Gusto mang laglagay. Okay ra nakato na pud miglaing bits. Asam bit, lapit. Ito ra gyapon. Ito sa kuan Bangkogon Beach Resort ng Tumanok. Bangkogon. Unahan pa ta ilan ni Robidan. Sakay kami jeep. Hinduta dito laon at sila ay kanang sunflower garden. Sarap sa luto ng ina. Sarap hindi nang luto. Jago ako dani. Aw. Sige ra mo kag itlog, ni mo mangiti. Di magsilbig mo biya ang mama pagbuntas dito. Buntas mo kamo man mo luto. Kabod di mo luto no. Nara na ninyo. Hindi mo luto. Yan mula ka na problem mama ni Ron. Luto ka. Ginara bumiglakaw-lakaw ni mga pa. Tumig Singapore, Manila, at tumig Malaysia. Asa mo suri sa Singapore? Kuyog mo. At tumisunod si Manila. Ah, yan po kuyog. Pamuna ko. Hindi, maglupad rin. Kuyog la kay pabiloan ka na magpakistani dito ba? Ay, Sanay ka sa hiwaan biya. Siyempre, nagtrabaho ba siya ko? Kuan. Karinderya. Kuan pa yung edad. Nagtrabaho ko sa Macjack sa una. Kuan pa yung edad 15. Sure. Kaso lang wa naroon nagkamang trabahoan sa unang Macjack sa Yaman. Tagbilaran. Sara? Gihimon na gitayuan na daw bangko. Ang amo dato kay taga Karkar si Ate Chichi. Bata pa ko dadto. Kuan yung edad 15. Muna nga nagtug mga ngani kay tulo na ko nakasunod kantin. Unsa makuha ni mga tong. Karinderyo. Karinderya, ano mga pagkakas karinderya? Doltog ka ng kuano bus be? Bus station, dili. Di. May Doog kinabag. eskwelahan, doon sa it's in you na eskwelahan. Doon rapod sa kananay alturas. Dagan ako nangagi ang trabaho. Magyaya. Maglaba, wala raon. Kaya bata pa ko nanarbaho na ko. Nahuman na maghiwa guys at patatas diya. Medyo man ang bata pa ka mamulat na kas mga water nun kay daghan na kay may bawaan. Good ka be. You're very good. Kaya gitingot sa mga kapobre, hindi wa ko may bawaan. Kaya mga bata ron no, wala may bawaan, puro ra cellphone. Yung mga lamag. Oray may ba ang cellphone? Ani kay balumodong bigay kay balumodong. Ay, radyo mo experience sa mga bata karon kaysa kaniyas to. Anang gigisa guys sa kanang ko. So, kumbay. Datong ano din ko. Dinaling. Medyo man ang mukhaon pa karne at nga sa bulan o kanang na mga gulay. Di nang puro karne radyo, ginang lanapi gulay. At mo lang sige kakao karne pirmi. High blood ang abutin. Pero maka-high blood be, kabaw ka be. Tibyan niya ako be. Ang maka-high bload ko be kanang wala na kayo sunod ang bulsa ba? O nara na ni mo magpa-blood high blood ka. Dali gud ka matigok. Magpa-blood high blood ka. Dapat kontrolon nimo ang kagalingan, di ka magpadada ng init sa uo. Migwan na sunod ang bulsa na. High blood ron yun. Kaya magpadaka ka na sa init sa imong uo at takihon ka ikaw ray kansi. Dapat relax ra ka pirmi. Relax lang yun. Oo. Natakihon ka. Impas. Ato nakaglayin kalibutan mo po dyan. Naliglimutan. Doon ka. Ano nang ikaw, ano doon pa yung blood? Ano pa yung kwarta? At least malipadyon. Di siya po kwarta nga no. Ito may mong ipalit. Adyo kayo nga goy kwarta, kay mawanay mo ang kwarta. May ngan kag na kwarta gamay, adyo jud kay nga nugwa kay kwarta, kay nabadya kay kwarta, pero sakto ra. Mutangan na tagtuyo gamay karong di po siya luspad ba. Kay bawa ka pa, bahala go tay daghang kwarta. Basta ang importante, madyo ka tayong panglawas kanunay, way sakit. Masaya. Diyan malipadyon, nora na importante sa klang kinabuhi. Kinsa man na mong sobra-sobra kag kwarta, diyan na kay gipamati si mo ang lawas. May sakit. Gubot ang pamilya, masigigaway, di magkasinabon, lagi ka kwarta. Samok yung mga pamilya, mas maadyo niya ingani rayatahan time tang, sakto ragatang kwarta kay malipadyon, man ta kanunay niya.
Healthy at ang lawas kanunay, wati mga sakit-sakit. Very Ano na good. importante. Ano na yung relax, pero hindi magpahid na high blood. High blood. Isa na sa makataas ang dugo. Oh, ayun makaganihan nga maka-high blood dugo yung kwarta. High blood na oy. Na, sulaya. Ay, ito ka ginuhuda na. Ug wala na kay palit og pagkaon be. O maguno na kasi be high blood ka. Magampo kas Ginoo. Matagaan kag grasya di kay magpa-high blood ka, may ito ka Ginoo nimo. Wait. Magpa-high blood ka. Yeah, itok na ginawa ko. Maningkamot. Mas kaya aron mas lalo paghataga grasyas Ginoo di kay magpainit-init ang ulo, magpa-high blood. Isa mo high blood god? Relax ra pero may na. High blood man paglagyan mo. Wa man ganin na high blood ang Ginoo nga. Sige nagkibot na ti tanan. Daghan kadyo magpabadlang, daghan kadyo makasasao, ag Ginoo na high blood ba? Lansang pa si Just Cross, kaya ang tubuto na gato ang mga sa. Kamu kanang uban. Di magbago, mga kuwan gyapon, mga binawatan, mga dawatan gyapon. Kagyan gyapon mga krimen, mga rape, mga kawat, mga tulis. May mga trabaho mo ana sila dia padulong. Maningkamot kanang marangal na trabaho, bahalag bare-bare ra kita basta kay marangal. Di pinaagi sa ginautang buhat. Para nila marangal naman na. Ana sila dia. Mo nang makontento jud ugon sa inaa, ugon sa ihatag sa Ginoo, makontento ra ka. Di na ka mag Very good. ano lain-lain pa. Mo na ihatag sa Ginoo nimong kinabuhi. Dawato nimo. Bira lang mo kontento rong tao. Makontento jud ka. Kay nahanglan jud makontento jud kasi mo ang kinabuhi ugon sa naabot nimo karon. Bira na lang rabon be. Di nakamuhangad lain pa. Eh makasa na ka. Pero bira na nabi kontento mga tao kagaran na wala. Bihira na lagi pero kinahanglan jud ka makontento kasi mo ang kinabuhi. Ako kontento na ko sa kinabuhi, nga nila ang kinabuhi, kontento naman ko. Hindi mo ko hangad pag madato pa. Basta importante ra nga Kaon matulog. makakaon kas tulo ka adlaw. Healthy ta kanuna way mga sakit-sakit mo man importante. Na brown na gato ang kuan guys, ginaling. Jata na ning ilunod ni ato ang patatas. Na kinahanglan humok ko din patatas kay si mama Ikadulot. nangipon pas mama di pa makaduot. Nagipot ng bata. Ano ba? Yung mga ping-pingan lagi. Ping-ping-ping. Kay bro, kabusay gani ra ning luto basta na ipagmamahal lagi mo ang Giluto. giluto. Lami jud. Sabi nga nira, di ka magaling maglaway ra kag kamunggay. Gidaog permi sa pagmamahal. Basta naay kaubang pagduma, di ara nang lamia. Kami di ay ra namang daghana mga mi bisa maglaway ra sila nay kamunggay. Parang lamia na gamo ang kaon. Ara na namang kabibo. Sa magkuha na to niya nay sauna, mag-isa ra to siya puro kangkong. Tuyuhan ra nga na mo ara na namang lamia. Bisag mag-isa ra to niya nay sauna puro kapajas gisahon, tuyuhan ra. Nagpangana mo ara. Aligre na kayo. Aligre na kaadyo mi. Sabi nga na ra. Basta pamilya nga nagmamahalan na. Oh, 15 mi. Hindi rin liwat. Nga nang big family mo, nga nagmamahalan mo, bisag simple ra nga bagay, malipadyo na mo. Basta kontento lang mas kinabuhi. Ha? Mabigas siya. Daghanan sa mga ganito. 15 mi, gamo ang lamisa gud sa una kay duha. Gamay og dako. Liyawa, sumulok. Kag mangaon mi, ato may pwesto ni tatay sa may ato si sa kalamisa. Nakatong na yung mga dagko na ato si sa kalamisa. Bibo na kaadyo mi. Siya magsuda magluto, magluto ra na siya na mga tanon. Tong raman pa si siyang anak mo nang namawi si siyang anak ko daghan. Kuan ma. Agi jaga gipang ngita kay laki man mo na ningabot mi 15 kay mga baji man sunod-sunod. Nja, dugay man siya nagkaanak o kanan ay laki. Laki. Oh, mo nang ningabot og kanang 15. Pero upat ra jud ka laki, 11 ka baji. Paglobi. Unsi mo ka babae, Dad? 11 mi ka babae, upat ka laki.
Mo nang 15 May ka 16 si Aisa kay kana sa isa sila naman pinagpadako dana. Mura na Tigpangit ang lalaki. Mura na po lang igso na mo sa Aisa kay sila may nagpadako. Pang 16. Bibo ka adyo may nagpangaon na radyo namong bibuha. Diyan si tatay kay hilig man to siya storytelling. Ng mangaon ni. Sige lang. Sige istoryag mga kuan. Ano namang bibuha bisag gamang sudan pirmi mga nilawoy ng kamunggay, ginisang kapajas, ginisang kangkong. Lami na kadyo gamang kaon nara po namong busugay nagawa na mag pangaon mura pud mig nagpista. Pati sa gibutang sa. Kaya malingaw mi habang nagkaon si tatay sa istorya, mga storytelling ba hilig mo na sa tatay mag-istorya mga storytelling. Manang bibo ka adyo mi. Basta bugaduhon. Kaya makabugado man ta na siya. Abogado man dyan na isang pangandoy, jawa man na kupad. Unang lamang dyan guys, ang masayang pamilya. Sa guys, kwarta, saktora kwarta, importante. Nagkahigugmain mo, magkasinabot. Yung bansa nila ito guys, karong malata. Siguro, gubang tao karon nagilang kalipay, kwarta na. May kasagaran. Manunguban, makahimo na lagdautan, tungod sa kwarta. Yaway, mga pamilyang gubot, magsigig pangyaway, kay tungod sa kwarta. Munang kinahanglan dyan guys, makontinto ta sa tangang kinabuhi, kaya rong malipadyon ta. Kaya kasagaran mga pamilya karon. Mga ba nag-asawa, magkabuwag na, kay tungod sa kahimtang. Pero di mga dyan yun na malikad dyan ng away-away. Nara mga dyan na, kauban mga dyan na sa tangang kinabuhi ng mag-away, labi nagmusod tag kanang kamin dyan na dyan na, di dyan na malika dyan nato guys. Munang permi magampo nga naba dyan kanun eh, katagag kalinaw sanawa ka ni kinsimi kabuo kaluis ginoo kasi nabot ra kinanglan ni center dyan na tag ginoo kay ginoo magajud mo ay naghatag sa tuang kalipay. Ang imo igsoon nga kanang lalaki pila ka bukid? 4 Upat. duha sa Manila, duha pud sa Bohol. Mga minyo na tanan. Minyo na, nangaminyo na. Si Tiri na mulay. Awa na, minyo na naman po. Si Tiri na laman mo ay oh, si Tiri gipangapda naman. Wala na, minyo na dyan tanan. Kasal na lamay kuwang ni Tiri o wala mas parami nagpakasal des ni Agi. Pakasal ang takpod na ron dya. Bawal mang kuno ng sukob. Bunsa ng sukob ma? Kanang Dungan og kuan. madungan og kanang pakasal. Maot mang kuno na. Sa isa ka tuig, isa ra gid kay igsoon. Ba't di pwede magdungan sa? Dili pwede. Unsa day hinga na mga nung bawal ma? Nay dautan nga. Ambot sa ako man ang sa amog yung kuan. Nilad ko no. Amo day na. Kaya mo gud ko kasabot ug unsa ng sukob. Nilad ko no kanang ikaw igsoon kasun karon ya. Sunod ikaw igsoon ko kasun di pwede. Di bito pwede kuno sa? Dili pwede kay paamo lola sa una tukok. Kasal na lamang di kuwang ni Tiri guys. Madyo lamang nung di na tukaran sa iyang sakit. Uli, nabot ka. Ay, sa. May noon sampang napaginikanan ba? Basta makita pa nila nga naimutang na ilang mga anak. Pagkasal galing purami, naghilak ko kay naluoy kong tatay, naglantaw nga. Buta na ba? Ni paso nga gasungkod nga di nakita. At least nakating po dyan, bisag na. Turindot yung kita din ta. Pero luoy jud gihapon sudungon nga imuhang amahan ni nana nga buta na. Na mga okasyon di siya makakita dun sa ka gwapa gid jahang anak nga gikasal jahang bunso. Gikasal nga ni Dili paso. siya as in makakita dai. Di na. Pila na gusto pirahe bisa? Ako daghan na nila pero. Karagka na kaya sa pirahe. Kadagana na gioperahan gihimo namang tanan nga mubalik kag jahang pananaw. Nya wala gyapon dai. Wa jud Ning may kuan sa ni nga nagdoktor di na daw matabang kaysa sige opera na daot nag mga ugat nga gagmay di na gid siya Hindi mobalik. na matabang. Di na gid matabang. Pwede siya makakita balik pero butangan siya laing mata. Na may nanabi ka nang idonit. Mo na laman ay mahimo sa doktor. Butangan siya laing mata. Pero mahal kayo nabi. Di po na sa tayo magmahay namo kay wa man siya namo pasagdi. Gihimo man namang tanan nga makita siya og kana ibalik. Pagbot na siguro sa Ginoo nga hindi na siya makakita. Diya. Nadaot pa na siyang mata kay sa una para man na siyang kaugihan. Inaghuman sa baol kay maul man lagi. Managat man siya. Diya init ba diya mang baol. Diya mato pa siya sa kananay dagat. Isa siguro po na nakadaot sa iyang mata.
Pero ay badya sakit badya sudungon og naay mga birthday, naay mga kuan ja. Naay mga okasyon ba di siya makakita, sakit kadyo sudungon na mo mga anak nga amo ang tatay nga nabutan na. Salamat gihapon ko sa Ginoo nga naagihapon makita mo ang tatay bas ka gihapon basta kay bahala din na siya makita ja. Salamat po kung nanay karang kabuutan si nanay. Karang ka masikaso. Dawa dyan ni tatay pasag di ba? Kaya ba ko sahay sabot ra po kung tatay kay nga na magajin ng sapot-sapot na magajin na kay labi na di na makakita. Na si nanay taas ka yung pasensya ba? Di mangaway. Di just na mangaway bisag gansa bisag anton karon nga ning dako nako na nami wadyo ko ka kuan ni nanay nga mangaway siya. Si nanay og kanang kay bawo siya nga si tatay nga sapot na. Nga naman sa sapot na dang istorya na daghang pabut-but nga na. Matalikod ranas nanay sumangil na siya dito kung kasi siya. Sumangil na siya kuring-kuring dito si Jang. Mga utan na dyan, dun ka na dyan nga si tatay, muhilam na. Balik na si dyan. Mangita si dyan kuan ba? Mangita si dyan ka nang naay lugar nga, hindi dyan patulas tatay kay. Nag-alang kay mong tubagon. Kay og di dyan muli kaya, magtubag sila. Munang bilib dyan kung nanay, kaya ang kataas ka dyan. Kasi ni siya, anton gani karon nga dagko namin ang amin dyan, wadyo ko ka kuan nga mag-away na sila. Kaya si nanay, kaya di magajid mo patol. Muli kay magajid si dyan. Huwag asawa pa ng maldita. Hagbay siguro gano'ng pamilya. Gubot siguro pirmi. Yung po dam likayan gud kay sa iyang sitwasyon ba nalikita makuan yun na. Lagi sabot ra mo po nga na kay siyempre di ba dyan paglalim nga butan na. Si nanay kay rangka hinadjud. Namin sila ako kuniliwat ni nanay rangka hinadjud. Ay nakig-video call ni ate ug kamao ba kuno ko maitek. Ija ko nung lantang murag di kuno ko kamao maiwatan ninyo guys kay videohon kuno kong junjun ug unsay ang porma maitek. Kaya makaibaw ko numugon sa kay kuno yang porma maitek. Makaibaw mo jud ko nga hindi man ko basta-basta maitek man. Daghan mo goy maingan nga kamao ba kuno ko maitek. Kanang masuko guys ba? Mura sila kasabog ito kay kani nakasabot. Basig na iwan nakasabot ngan sa nang maitek kanang maitek masuko. Kuya ko na sila kay Bito. Daghan may maingan nga kamao ba kuno ko masuko. Kay lagi ko nung lantaw na hindi kuno ko kamao masuko. Pwede man masuko o kanang nay ininggan. Kuya wa, pwede ko naman suko. Ayos to ha. At ko bulangan. Di maghapon ko maitek kay ug sa imo ang gusto-gusto mananib. Manabong tagi, aron may si mama ni okay. May papa, mali tayo ni baligyan mo ng po libo pang starter ba? Nganong maitek man kun sa mayang mahimo gusto ninyo. Kaya pag-itak-itak wag gyapon ko mahimo. Mo nang maglisod jud mo unsay ang pormag maitek kay hindi mo ko basta-basta maitek. Sa kamora mo po kumusabot. Basta maitek ra jud siguro ko maghimo kag butang. Magdal na kog chicks diri ang ino na ako ra ning amiga. Ana na jud siguro na nimo makita ug unsay ang porma maitek. Ayun. Be, ako man ning amiga bini, suroy ra diri. Kaya huwag na kay mga gustong buhaton. Hindi mo kumaitik kay imo man ang gusto. Basta magbuhat lamang kag maadyo. Pero hindi kumaitik. Nasa mo kuno po yung naika-itik? Magaling itok-itok ka. Nasa yung naika-itik? Kuno na, usaw ka pagka-itok. Bawon sa na guys, ang kagalingan, di mo kumawa. Ang kagalingan, maglisod mo ko. Masuko. Butang ako, di man dyan ko masuko. Matugingan ni Ate Flor sa isang vlog nga. Ako kuno mura kuno ko ko'y pakialam sa palibot. Okay. Gamili mura kuno ko. Oh guys, nga na ra jud ang kaimtang guys. Gamili mura ko maminaw-minaw unsay mga kuan sa palibot. Murag bungol. Murag buta bungol. Kay wa jud ko'y pakialam kanang mga kuan sa mga at ang mga palibot wa jud ko'y pakialam guys. Matuni nga sa titlog sa ijang vlog katong naya mo ang karakter na mga nagsuon nga. Ako kunara kuno kung kahilimon murag wa kuno ko'y pakialam sa mundo. Tinadya na guys, wa jud ko'y pakialam. Tado koy lumabi kanara bang lumon patay ra man eh. Siguro. Siguro. Ako na nalata ka siguro na istorya eh. Siguro, maitik. Sobra na siguro kung maitik. Makapatay na siguro kung ito. Pero simba ko po doon. Pala dyan gyapos mga dagat ang binuhatan. Tilawi. Mata na? Mata na? Humok na? Humok na kuno guys. Mga tagay. Na. Na ni guys. Naghahara dyan isang ipasalamatan sa Ginoo. Pasalamat ko ka dyan sa Ginoo kay Bishop Kadhan mi. Kinsi mi kabuok nagkasinabot ng tanan. Nagminahalay.
Mo dyan ay dako nang ipasalamat sa Ginoo guys. Mo ra mga dyan ay importante sa tuang kinabuhi, magkahigugma ay magkasinabot kulmi pero hindi kubot na kinabuhi. Anja, mamaha nami guys. Murag tas-taas naman siguro tungang vlog. Magsagang saraman ko ang yaw-yaw. Anja, magkita-kita na punta sa sunod na vlog guys. Bye-bye. Dagan kayong salamat sa inyong mga suporta.